Okay, alang sa tubag nining imo pangutan na pastor, unsa ang gibasihan nga Saturday ang Sabat sa Bible? Ang atong tubag ana isa gitawag nato igsoon og astronomical, biblical og linguistical. Okay? So arita sa gitawag nato og linguistical. Sa linguistical igsoon ngani any dictionary, no? Available nga dictionary. Webster, bisan pa man nga dictionary.com, Merriam Dictionary, o Tagalog mga dictionary, Bisaya mga dictionary, any dictionary. Sa linguistic, imo makita diha, pagtan-aw nimo sa word na Saturday, ang definition, Saturday is the 7th day of the week. Okay? Bisag asa nga dictionary. Basta mga legit lang nga dictionary, kanang giila ba nga dictionary sa kinabag-an, dili itong big dictionary nga hinimo-himo lang, no? Katong accepted nga dictionary, mga dagko such as Merriam o Webster, moingon gid na nga Saturday is the 7th day of the week. Pag ingon sa Sunday, Sunday is the first day of the week. Kung imo sang tan-awon sa Webster o sa Merriam Dictionary, ang word nga Sabbath, moingon gid na Sabbath is the 7th day of the week. So, bisag asa na dictionary, bisag mudagan ka sa internet, bisan pa mang mudagan ka sa dagkong nga mga, bisan pang encyclopedia, tanaw nimo dito sa article Sabbath, tudloang kanya na nga Saturday na siya or is 7th day of the week. Bisan pa sa word nga article Saturday, mao gyapon ang gisulti niya na. Now, arita sa gitawag nato og biblical. Sa biblical igsuon mo ni, imo makaplagan, say for example, kaning Lucas Kapitulo 23, no? Ato maning nabasa tong niagi, pero ato ni siyang pagbasahon sa pag-usab aron makita nato ang kamatuoran diri. Sa Lucas 23, 54, 55, 56, adlaw kadto nga pangandam og nagsugod na ang adlong igpapahulay og misunod ang babay nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa ang pagpahiluna sa iyang lawas ug unya na mauli sila nangandam silag pahumot og ighaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. So this is Sabbath. Nya pag-abot sa verse 1 sa Luke chapter 24, nabanhaw si Jesus Christ. Remember igsoon, tibuok kalibutan nagsilibrar nga sa adlaw nga pagkabanhaw ni Jesus, Domingo kana. Alang sa mga Catholic o Protestant, nakadumdum ba mo nga nagsilibrar ang Catholic o ang Protestant nga gisilibrar nila ang pagkabanhaw ni Kristo Lunes? Wala mo kadumdum, di ba? Nakadumdum ba mo nga gisilibrar sa Catholic o uban nga mga Protestant kay dili man tanang Protestant ga silibrar niya na nga sa adlaw nga pagkabanhaw ni Kristo gisilibrar Sabado? Dili mo kadumdum niya na. Bisan pag Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, dili mo kadumdum nga ang selebrasyon sa pagkabanhaw ni Kristo gitawag nato ana nga adlaw. Tibuok nga kalibutan mianang panahon na ga prosesyon dito lang sa mga gitawag nato og Christian countries nga naa ang baga sa Roman Catholic. Imo makita diha nga tibuok kalibutan magprosesyon na sila nga diin ilang giila nga nabanhaw na si Kristo ug unsa nang adlaw gitawag nato og Domingo. Okay? So diha lang nga area daham igsoon. Na karon wala mo koy gidala karon nga mga reference pero tagaan ta mo sa reference ang Smithsonian Museum igsoon nag-release sila og statement nga walay pagkabungkag sa weekly cycle from Sunday to Saturday. Wa gina siya mabungkag. Gikan kang Moses ang Sabbath, mao gyapon ang 7th day, hantod kang Jesus Christ, walay correction si Jesus Christ nga naghimo niya na, no? Og mausab sa mga apostoles. Bueno, naabtan man ta sa atong break, no balik kita karong tudtod.